Once again, maayong buntag. Nalipay ba mo nga niya mo din eh? Kanang natulog, again, no, ayaw nagpukawa, kay nagpractice na silang kamatay, ha? Ayaw na silang pukawa. Sagdi na, disturbuhay lang practice. Katawa, di konjonelo. Ay, salamat sa mauna silang kamatay. Karon ang ikaduhang adlaw sa atong misa di Gallo, ang ikaduhang adlaw sa atong pagpangandam alang sa Pasko. No, nakita kong video kagahapon ba? Sa misa di Gallo sa Manila, simbahan man sa Manila, nagkanta na mga choir ba? Pasko na, tubag ang pari, hindi pa. Dili pa Pasko ha. Nangandam pa ta sa pag-abot sa Pasko. So, awaton tato nako pero di masad ta mangantag Pasko na pod. Atong nadungog sa atong ebanghelyo ang mga pangalan sa mga kaliwatan ni Ginoong Jesucristo. No, kung naglisod, labi na kinsa tong nagmabdos karon, no, nagunahon na mo say pangalan nako sa akong anak. Katong gospel nato karon, pwede mo manguhag ngalan dito. Okay? Kay mga gikam tos Biblia. Sa wala pa mataw sa Ginoong Jesucristo, adunay 42 nga kaliwat ang naguna niya. No, taas kay ato nadungog, no, 14 tag tulo-tulo gibahin tag 14 generations. Tulo ka bahinan. So, 42 in all. Pero, unsa di ay kamahinungdanon kining pagkasayod sa kaliwat ni Ginoong Jesucristo. No, sa atong tawhanon nga pamaagi diri sa kalibutan. Unsay pamaagi sa mga pamilya aron mag-ilhanay. Unsa man? Mag-reunion. Di ba? Ang uban kanato na tinuig nga family reunion. No, ang purpose sa reunion dili aron magsinumbagay or magkinuliktahay sa mga utang, kundi mag-ilhanay. No? Nga ikaw day parente di ay ta kay ikaw anak ni kuan, apo ni kuan, anak, di ba? So, kining atong ebanghelyo karon mura pud ta nag-apil og family reunion ni Ginoong Jesucristo. Pero grabe kataas sa iyang kagikan, no, the genealogy of Jesus. Pero unsa ka mahinungdanon di ay kini? Ang kaliwatan ni Ginoong Jesucristo, kung naminaw mo sa atong ebanghelyo, mga kaliwat kini sa mga Diyos nung lalaki ug babae. Mga kaliwatan nga nag-ila sa tinuod nga Dios nga anaa sa langit. Unsaon man nato pag-apply niini sa atong panahon karon? Ang atong ebanghelyo naghatag kini og hagit sa matag usa kanato. Ug unsa man kini nga hagit? Mao kini ang hagit nga kinahanglan ang atong mga kaliwatan usab sama sa kaliwatan ni Ginoong Hesukristo nga mga kaliwat sa mga Diyos nung lalaki ug babae. No? Pangutanay niyong kaugalingon, ang amo bang kaliwat mga Diyos nun ba? Or mga yawanon portanan pod? Sa atong panahon karon gamay na lang ang mga pamilya nga nagpabilin nga matinud-anon diya sa Ginoo. No, uban sa ilang pamilya. Gamay na lang karon ang mga pamilya nga makita nimo nga magdungan nga magsimba, no, kumpleto nga magsimba matag Domingo, no? Usahay ang ginikanan na bilin na lang ang nagsimba unya ang mga anak mao wa diha di mo makita or bali ang mga anak naa ang ginikanan wala. Okay? Og dako kayo kini ka delikado tungod kay tumong sa atong kaaway nga mao ang yawa nga gubaon ang pamilya. Okay? Kinahanglan makabalo ta ana nga naay gusto moguba sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Mao na ang atong kaaway nga maong yawa. Nganuman, tungod kay kung guba ang pamilya, guba usab ang simbahan. Okay? If the family is destroyed, okay? The church is also destroyed. Why? Tungod kay ang simbahan naglangkob kini sa daghan nga pamilya. Okay? Mao nga kinahanglan nga magmata kitang tanan. Ilabi na sa mga pamilya, no? Kinahanglan mubalik na ta sa Ginoo pero dili lang kita ang mubalik lang. Ubanon nato ang atong pamilya. Amen?
Amen, mga pamilya? Balik na tas Ginoo. Pero karon dili ta maniguro nga kita ray maluwas. No? Usahay sa atong pagkapulanon bitaw. Ambot ba na niya Father? Bisag saog pukaw Domingo, di jud mo mata, nabiyaan na lang gyud. No? Ambot na niya Father, bisag saog may di jud maminaw. Mo nang kami na lang gimanimba. Usahay mga anak magbagot-bot, ambot ba sa ko mama Father? Ako naman tong giignan nga magsimba mi, di magsugot. No? Kinahanglan nga magmata ta niini nga kamatuoran, no? Dili ta mosugot nga kita lang ang makatagamtam, no, sa kaayo sa Ginoo, sa gugmas Ginoo, sa panalangin sa Ginoo. Kinahanglan nga ubanon nato ang atong tibuok pamilya. Mga ginikanan, kamo ang gitugahan sa Ginoo sa pagdala sa inyong pamilya diha sa iyang simbahan. Amen, mga ginikanan. Kamo ang gitagaan ana nga responsibilidad. Apan karong panahona nabaliktad na ang mga anak na hinuon ang nagdala sa ilang ginikanan sa simbahan. Hilom lagi mo. Okay man na, no? Kanang ang anak maka-encourage ba sa iyang ginikanan. Okay man na. Pero dawato na tog sa dili gid na mao, no? Ang misyon nga gihatag sa Ginoo. It should be the parents who will lead their children and their family to church. No? Not the other way around. Dili kay baliktad na hinuon. Okay? Apan bisan pa man niana nga gani puno sa grasya ug kaluoy ang Ginoo. Pero nganuman nga wala gihapon masulbad na nga problema. Nganuman, tungod kay ang original nga design sa Ginoo is ang ginikanan gyud ang mag-una sa pagdala sa iyang pamilya ngadto sa pagpangalagad ug pagsimba sa Ginoo diha sa simbahan. Okay? That's why this is a challenge for all of us. No? Whether you like it or not, daghan kasagara mga ministers dinhi sa simbahan, mga anak. And most of them are alone sa pagsimba, sa pagpangalagad dinhi. Pangutana ni asa may imong ginikanan? Busy man Father, tuaras balay Father, nanglaba Father, nagtugway og baka Father. Di ba? Mga ginikanan, labi na kung gikasal mo, panahon sa inyong kasal, no, nagsulti ang pare sa inyo nga inyo bang, no, labi na sa mga bana, inyo bang ampingan kining imong gamay nga simbahan nga mao ang imong pamilya, no? The family is the little church, no? Mao kini ang gamay nga iglesia or simbahan. That is why nabaday simbahan nga digsimba. Sabta ninyo? Manging gitawag nga simbahan kay magsimba. Amen? Ang uban, magsimba lagi, pero sige po, kubi-kubi na ng cellphone ba? Kubi na picture-picture sa TL, second day of Bisa di Galyo, hashtag blessed, silpi-silpi. Diyan makapuyo, no? We don't have respect anymore for the presence of God in the church. Nawad na tag respeto. No? Magsabaay ang anak. No? Dapalan og cellphone, hilom na. Okay, nasulbad. Wala na nagsaba imong anak. Pero please, pangita paglaing pamagi nga dili gadget ang imong idapal imong anak. Tudloi ang imong anak nga if they are inside the church, no, they should keep quiet. Bisag di pa sila makasabot, but they just should keep quiet. Because the Holy Spirit will also minister to them. You know, God also ministers to them. Okay? Saan pa magdagandagan na din ha? Okay lang. Kung magsabay, sige, yadtos gawas. But, sahay, wala kita na mao karon nga panahon. Ang atong sulbad permi gadget, no? Gadget.
Mao na nga itong mga anak, growing up, pag naa sa simbahan, panahon ni sa ting gadget. Okay? It's so sad. Di mo masubuan na. Oh, Father, modern naman karon, Father. Ba? Moderno na karon. Okay na sabay na ta sa uso. Wala na ta nagamit og Biblia. Cellphone na lang. No? Mayingon na lang tag ang cellphone sa Ginoo, ana na lang kung punta. Di ba? But the point is, no, as a family, no, we all should come together in Christ. Isip usa ka pamilya, dapat kitang tanan ang muduol diha sa Ginoo, no? Ini ang pinakasubo pag yun. Ilakip lang ko ninyo sa inyong mga pag-ampo dito, ha? No? Kung panahon na sa tinghukom, nakasulod na ang imong pamilya dito sa gate, ikaw napas gawas sa gate, na si San Pedro, ops, kinsa man ka? Ingon din ka nga, ay, San Pedro, ako man ang pamilya. Kana ba nagkasulod na sa gate? Ako man ang pamilya. Ingon man to sila nga, lakip na daw kadadtong ilang pagsulod. No? Ambot pasabot, tungod kay naanad ta sigig palakip sa atong kaugalingon, mismo ang atong kaluwasan, gilakip na lang pud tag sulod. No? Katong pagsulod sa imong pamilya. No? Part na kadadto, subot pasabot, dito ra ka kutob sa gate. No? God desires that you and me come to Him. No? Kanunay nga nagtinguha ang Ginoo nga ikaw ug ako. Walay excuse. Ha? Walay pasumangil, walay laing rason nga muduol ta sa iya. Mao na nga gihagit mo nako karong buntaga. Musugot bata nga ang atong mga kaliwatan sa umaabot, kaliwatan lang gihapon nga walay pagpakabana sa ilang pag-ila sa Ginoo. Mga ginikanan, musugot ba mo ang inyong mga anak, ang inyong mga apo sa tuhod, apo sa kumagko, unsa pa nang apo sa kaugo, unsa pa na diha? Musugot mo nga sila gihapon walay pagpakabana sa pag-ila sa Ginoo. Tinuod, taas kayo ang kaliwatan ni Ginoong Kristo. 42 generations. No? But kana nga henerasyon, puro na mga kaliwatan sa mga Diyos nung lalaki o babae. No? Well, Father, ang akong mga ginikanan magudzaw na, Father, di man hinimba. Muna, ako karon po, dili ko hinimba. Yeah, that is purely psychological, no? A psychological effect. Tungod kay wala man kay nakita nga sundan nimo, so ikaw pa po kakasunod. Pero karon nga nakadungog mo, no? Karon nga nahimo na mong Kristohanon, mao lang ba gihapon na ang atong buhaton? Musugot mo nga mawala lang mo sa kalibutan unya ang inyong mga nabilin nga mga pamilya nagkatibulaag, wa gid makaila bisag isa sa Ginoo. Laraw-laraw ra niini nga kalibutan nga way tumong, wa kay baloon sa tumong sa iyang kinabuhi. O karon sa atong panahon, ato bang sugdan pagtukod sa atong kaliwat ang usa ka kaliwatan sa mga Diyos nun nga mga lalaki o babae sa atong pamilya? Amen? Or magdesisyon ta karon sa atong panahon nga di na ko musugot nga ang akong mga anak, ang akong mga apo, di gyapon makailag Ginoo. No? Inga na ba atong desisyon? Hopefully, hinaot unta nga mauna itong desisyon. No? Di man nato sila totally ma-control, no? Nga imo ginang guyoro na imong anak, kung di mo sugot, kulatahon nimo. We can't. No? But, ayaw pag-undang sa pag-agak sa ila, paingon sa simbahan o paingon sa Ginoo. Kay pag muundang gani ka, sakmiton na sa yawa. Kung muundang gani kag agak sa imong pamilya, muundang gani kag encourage nila nga magsimba, mag-alagad sa Ginoo.
Kuhaon na sila sa yawa, hawira na sila ang ilang kinabuhi sa yawa. Maulipon na sila sa yawa. Ug tan-awa gani, di ba? Labaw pa sa nagkagidlay ang ilang kinabuhi. Magkagubot pag-ayo. Kaya nga naman, gisakmit man sila. Mga igsoon, usahay ang atong trabaho, ang pagtanom sa pulong sa Ginoo. Labi na sa atong mga membros, pamilya. Tamnan nato sila sa pulong sa Ginoo. Saan man pagtanom kung di nato sila mabitbit dinhi? Nga pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, ma-develop ang ilahang pagtuo, ma-develop ang atong pagtuo. Pwede man nga kita ang nagtanom pero lahi ang nag-atiman. Pero timan-i nga ang Ginoo ray maoy magpatubo ni ana. So allow God to transform the lives of our family. Tuguting ang Ginoo nga maoy magbag-o sa kinabuhi sa atong pamilya. No? Ayaw ka frustrate kung kakita nimo hangtod karon nga gahi jud kayo imong pamilya, di gyud. But do not stop, no, trying to bring them to church. Ayaw undang nga muagak sa ila sa pagdala sa pamilya. Tungod kay kita, mulabay raman tanin ang kalibutan. Anytime pwede ta kuhaon sa Ginoo. What if nauna tagikuha sa Ginoo, sila'y nabilin? Wa kaila Ginoo. Ama nila pangitaon ng Ginoo. Well, God has His ways, na ipamaagi ang Ginoo, pero magtuyok-tuyok, maglibot-libot pa na sila. Sige pangita sa Ginoo, basin na Ginoo diri sa drugs, basin na Ginoo diri sa bisyo, basin na Ginoo diri sa paghimo og daotan. Until God, until they will really find God sa ilang kinabuhi. Pero dili na ta gusto nga moagi pa sila ang mga unnecessary nga mga kasakit o pag-antos sa ilang kinabuhi. Amen? That is why it's very important, the message of the gospel karon nga kabuntagon. Dili tungod kay nagpasikat si Ginoong Kristo nga grabe kay ang kaliwatan. No, it is a timely message kanato karon nga panahon. Labi na niini nga panahon sa Adbyento. Part sa atong pagpangandam sa pagbalik sa Ginoo, mauusab ang pag-andam nato sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Amen? So, make sure nga before ka mag-istorya bahin sa pamilya sa uban kay sama na sila nga pamilya mga kulang manimba dili kumpleto. Siguro sa nga ang imuhang membro sa pamilya, kumpleto mo. At the same time, nakatanom ang pulong sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Walay excuses mga igsoon, walay mga pasumangil niini. All of us are gitawag niini nga misyon, no? Sama sa gisulti ni Josue, apan ako ug ang akong banay mag-alagad sa Ginoo. But as for me and my house, we will serve the Lord. Hinaot nga mauna ang atong misyon sa matag adlaw isip usa ka pamilya. Amen? Please stand.